Magabasa ako diha sa Ecclesiastes Kapitulo 2, versikulo 22, diha na ta magasugod nito sa 24. Kay unsa may maangkon sa tao gikan sa tanan niyang buhat o gikan sa pakigbisog sa iyahang kasing-kasing din siya nagabuhat ilalom sa adlaw. Kay ang tanan niyang mga adlaw mga kasub-anan man lamang og ang iyang kasakit kagul-anan o bisan pa sa magabii ang iyang kasing-kasing dili makapahulay kiniusab kakawangan man. Wala nay lain nga maayo alang sa tao kay sa mukaon unta siya og sa muinom og nga himuon unta niya ang iyang kalag nga magpahimulos pag-ayo sa iyang buhat. Kini makita kusab nga kinigikan man sa kamot sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulo. Uluhan ko ni og ganang pagpangita sa kalipay diha sa kakawangan nga kinabuhi. Muhis ko tag kakawangan, unsa pay pangitao nato diha sa kakawangan diay. Apan sa diha nga magapaminaw ka karon, bisan diha sa kakawangan aduna gyapoy kalipay. So sa pagka tinuod kini nga libro naghatag og tubag kung unsang paagi makapahimulos pag-ayo sa kinabuhi aron makakaplag kag kalipay sa kinabuhi nga walay pulos, diha sa kinabuhi nga walay pulos. So kung ang paglantaw sa katao sa iyang kinabuhi samtang si Solomon samtang siya nag-search iyahang gipangita gyud pag-ayo kung unsa gyud ang kinabuhi og miabot gyud sa iyang conclusion nga ang kinabuhi dinhi sa kalibutan kakawangan lamang. Aron sa pagpangita nining kalipay, naamay kalipay diha sa kakawangan nga kinabuhi, kung doon na may kalipay din ha. Sa pagpangita ni dili nato gyud makitaan ng kalipaya gawas kung una sa tanan imong lantawon o atubangon ang kamatuoran may tungod sa kining kakawangan ka kinabuhi. Bisan tuon ngayon siya, ingon pa siya bisan ang kasadya, bisan pang kalipay daw, ingin siya daw kakawangan, pleasure, no? Vanity of pleasure na ay kakawangan. Eksperyensya na niya ni Solomon. Bisan pa ang imong kahago, ang imong pagbudlay, ingon pa si Solomon, kakawangan gihapon. Matod pa sa versikulo 11 diya sa kapitulo 2 sa Ecclesiastes. Bisan pa diay daw ang kining kaalam sa tao, kakawangan, ang kinabuhi mura lang kag naghakop sa hangin nga bisan kanus adi gyud nimo mahakgom ang hangin busa ingon pa niya ingana ang kinabuhi kakawangan iyan ang experience. Bisan pa ang panulundon kakawangan gihapon. Ang tanan atong maangkon di ay sumala sa gisulti ni sa nagsulat sa Ecclesiastes, ingon pa niya ang akong maangkon dinhi sa yuta human nining kinabuhi ako raning ibilin sa nagsunod kanako. So ang tanan di ay nga naa nato mapanunod nato o atong napundar ibilin ra nato sa nahibilin pa. Kung mupanaw na siya, mupanaw na ang tao, ang tanan niyang naangkon ibilin ra niya sa buhi. So matod pa niya kakawangan ang tanan. So mo nang experience siya. Bisan pa daw ingon pa siya ang kadato, bisan pa ma-acquire nimo ang tanan, mahimo kang dato, matod pa niya kakawangan gihapon. Ibabaw nining kalibutan na. Ilalom sa langit o alalom sa adlaw, kakawangan ang tanan. Kung kita mga tao naglantaw tani dinhi sa kalibutan, mahimong kakawangan gyud tinuod ng tanan. Og maghulagway ni sa way pagkapulos o way pulos nga kinabuhi. Ang author gusto nga kita makakat-on o makahibalo unsaon pagpangita sa tinuod nga kalipay diha sa kinabuhi. Kung si Solomon nagtuon siya mga igsuon, may tungod sa kinabuhi ug matod pa niya kakawangan. Bisan diha sa kakawangan sa kinabuhi, adunay kalipay
ni ana. Kung maghuna-huna ka nga kakawangan ang tanan nining kalibutan na, now unsa may kapuslanan nga naa kanining kalibutan na. Apan si Solomon nagsulti, sa tanan natong buhaton magakalipay ta dinha. Tungod the reward of his labor was joy in doing it. Meaning to say, ang ganti, ang ganti sa iyang kahago mao ang kalipay sa pagbuhat niini. We have to enjoy. Tugyatagan ta o gawasan sa Ginoo sa pagbuhat og mga maayong butang og atong ikalipay na enjoy. The ability to enjoy what you have and what you do comes from God. Kaning ang atong pagbuhat nga malipayon, pagbuhat nga madasigon, pagbuhat nga malipayon nga kana nga buhat gikan sa Ginoo. And ang Ginoo naghatag kanato kaalam, kahibalo, kalipay, naghatag kanato og ang Ginoo naghatag niya na kanato. Busa ato nang ikinabuhi, ato bang himuon natong gawi sa atong kinabuhi nga magakalipay sa tanan natong buhaton. Sa diha nga naa ka sa Ginoo, ma-enjoy nimo ang imong ginatrabaho ug makakalipay ka sa pagbuhat ug mga maayong butang. Magakalipay sa pagbuhat ug pagbuhat og mga maayong butang. Every man should enjoy good in their labor. Ma-enjoy ka sa pagbuhat og maayo. Say gusto nato tungod kay gusto ta mo angkon og mga butang, gusto natong pamatud-an nga ang kinabuhi dinhi sa kalibutan dili kakawangan, pangitao nato ang kalipay didto sa mga butang nga dili maayo. Ang tinuod nga kalipay naa sa mga butang nga maayo nga atong ginabuhat. Sa ato pa, kung naata sa Ginoo ang nagbuhat ag maayo, sumala sa gusto sa Ginoo, sumala sa kalipay sa Ginoo, ang atong mga buhat mamunga gayon. Kung magbuhat ka diha sa kalipay nimo o kalipay diha sa Ginoo, kanang mga buhato nato sa Ginoo, buhato nato uban sa kalipay, malipay sa Ginoo, matod pa niya diha sa city nga ang Dios madawaton sa Ginoo ang atong mga buhat. I-enjoy daw nato. Samtang doon na patay kinabuhi, samtang batanon pa, i-enjoy nato ang atong kinabuhi. Apan hinumduman yun nato, diha sa atong enjoyment, kanunay yun natong hinumduman ang Ginoo, ang atong magbubuhat. O sa mga isuon, life under the sun is vanity. Yes, kakawangan kung wala ka diha sa Ginoo. Without God, there is no meaning of life. Kung wala ang Ginoo, walay kahulugan ang kinabuhi, mga igsoon ko niya sa Ginoo. Apan kung naa ka sa Ginoo, matag-adlaw sa imong kinabuhi, bililhon kayo. Without God, you will not be able to truly enjoy time on earth. Dili gyud nimo ma-enjoy tinuod ang kinabuhi di sa kalibutan without God. Kaya nga naman, pangitaon nimo ang kalipay sa mga butang nga makahatag ka nimo, gituuhan nimo makahatag kalipay. Pangitaon nimo din sa kalibutan, pero di ay ang kalipay naaragyon. Ang tinuod nga kalipay naaragyon sa Ginoo. Tungod kay iyang gina-acknowledge ang atong kahago, ang atong pagbudlay dinhining kalibutan. Aron sa pagpangita sa kalipay diha sa kakawangan nga kinabuhi. Balikon ako, ang pagpangita sa kalipay diha sa kakawangan nga kinabuhi mao ni remember your Creator. Hinumdumi ang imong magbubuhat, kahadloki siya og tumana sunda ang iyang mga sugo.